Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw po natong tanan, no? Kumusta? Maayong buntag. Adlaw dahil karong Sabado, no? Pizza 20 na sa buwan sa Hunyo. Tuig 2026. Karon dito ni ana sila ang sugilano, no? Nga kung ako ang pasultihon, no? So dili pa dahil. Shout out tayo ko, no? Kang Sel Nagal. Salamat kayo, idol, no? Sa pagpaminaw, no? Sel Nagal. Sa tanan nga nagsunod ni Don Mahano, salamat kayo sa subaybay, no? Ang suwatan po karon din, no? Pidada kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga uni. Sinuwat kini, no? Neri Arellano, abahin kini sa iyahang igsuon, no? Nga matinabangon kayo, makalusinos, no? Mga ka-followers, kung nasakit, iyang tabangan. Uy, no? O ba ko no sa paminaw, no? Sa ako ang pasultihon nga ang sender si Uni. Kini akong problema, bahin ni sa akong bahay nga gibilin ako sa akong igsuon. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Usahay magdadam. Ngano ka uy? Day! Oh. Day! Ngano ka? Nawa siya nang nimo Bilma. Sawa bang Maritino? Ngano man? Si Maritino, naglisod. Oh, Ginoo ko, naunsa mas Maritino? Oh, okay naman siya, Day. Okay unya naglisod man ka ha? Naglisod siya bayad siya utang. Jesus kalami gid mo labayan ani. Kalba lang. Kumagi kay tarong musulti. Oy, karuha ko no sa sunod ha. Papagilit daw na ni Katain Brega. Ang ingon baka ka naglisod, abi na og naglisod na ginhawa ron. Sa bariyain, unsa ba taon? Ito ni mas manon nimo? Sa ko katampo dito. Pabayron, paapelon ko magbayad siya mga utang. Ano mo eh? Ato wala dito. Or babawa ni mo kung sa problema? Sige, akong atuon. Niyan na to, Day. Dali na mga naog na ta. Sige. Naaba ka sila, huwag ka manglakaw. Mutlakaan ni Ron. Ngayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Bili lang ko sa kultahan, nabli eh. Tara. Manang, kumusta Manang? Uy, day ko ni. Salamat nga ni ataon mo, day. Oh, ni Agyod, kumusta naman mo? Si Manoy lagi ni mo, day, uy. Ha? Nga na, mas manoy. Ambot lang anak niya, uy. Di man magpadag ospital. Ako man tanda doon. Oh, ang pinakog okay manoy. Okay raman siya. Pero tugod na niya nga utang, naglisod na ba sa bayad. Murag ambot ay, naunsa man as Manoy ni mo. Di ba ka na maunsa ang utok, anak? Ha? Ngano, di ay Manang. Usahay, God, murag mututok na lang, di mutingog. Nyahay mas manoy ron. Nas kwarto, day. Dali atuon nato, day. Basig makaila siya ni mo. Oh, tana Manang. Dong, Tino, ni asilas ko ni ay, imong manghod, kauban og si Kaloy. Ha? Imong manghod ba, kahinumdum pa ka? Si Connie God, imo manggani ng paboritong manghod. Ay, liraw ang matataon. Unsan manuon eh? Di na niya siya kamaong musulti Manang. Magsigil man ng siyag, ha? Ha? Oh, naunsa. Aw, kuan man, kanang saon man ba, uy? Natakda naman noong Natakda kamanang. naman hinuon ko. Kanang ingon ko ba, di na ba na siya kalitok og laing pong? Kana na bagyong ha na lang. Makalitok man na day, oy. Kay gahapon, mitingog man na siya. Nangayo man na siya kaon. Ingon siya, utom. Unsa gud di. Ay katawo paraw mo siya seryoso man ni isinaha. Di utom. Kanak Manoy. Manoy nakaila pa kanako Manoy? Ingon ko nakaila pa ba kanako? Ila kayo. Salamat. Abi na kung di na makasultig tarong sa Manoy Tino. Kay sige malang ha. Ay, bebe, ako kunot pa mo na, Day. Ako kunot. Sige daw, sige ikaw. Ano, Dino? Kailan pa ka na ko? Itudlo aron makakita sa siya. Akin naman, eh. Kailan pa ka na, eh. Oh. Kulang manghod si Kuni. Oh. Salamat, sir. Salamat. Ha? Ako, kailan pa ka na ko?
ko si Kaloy. Oh, kailan ba day ka na ako? Okay, rulis mo tino day. Akin mo day. Kailan ba ka na niya? Oh, kaysa man ko tino. Ako asawa. Aw, kailan ba man day? Kailan ba ka usay nga na ni? Kani, akong gitulo. Kailan ka ni? Unsa man ni? Naong. Kailan gini? Kani, unsa ni? Sa man kakaloy, oy. Ako man ang lubot ni mong gitudlo. May, tanaw rin itong kailan ba siya ni? Unsa man ni, ha? Manoy, unsa ni? Lubot mo na. Kaila gid ay bumot sa ito eh. O, kaila pa man dahil si Kaila. Manoy, uy. Ako na sa tudlo, be. Manoy, unsa man ni siya? Dunggan man na ni Kaloy. Kani, unsa man eh? Mata. Very good. Kani, unsa ni? Ba. Ba. Itudlo ang ilong, itudlo ang ilong. Kaninoy, unsa man ni Noy? Palwa. Paano ako tao na unsa? Ako rin ilong. Binasa ni mo eh. Wapagi ka maayo, no? Wapagi ko. Dahil wapa ni maayo sa manoy ni mo. Ha? Di pa kayo maayo. Takaam lang sa manoy ni mo. Akong ilong itudlo. Ingnan mo palwa. Ako rin ilong. Kay ni siya, kanin tibuok si mong o, kanit tanan, mata, ilong, dunggan, baba. Unsa man ni siya? Lubot man na. Short. Sige, balik. Ingon anak na gina siya manulti manang. Ay, dili, oy. Puan ko, naalang ko usahay ba? Nga, murag, mulikoy ang utok. Murag lisod man ang sitwasyon ni Manoy Tino da. Gatake mo ko na siya kausa. May gani kay mild ra. Pero, ang butog, wa baka na mapituhing iyang utok. Pagka-atake anak niya, naglisod ka na sa sulti. Ug may dalang gani kay naulian na. Manoy, sige Manoy, pahuway lang sa diya ha, kay mag-istorya sa may kadiyot diri sala Manoy ha. Na, pasensya ka na gud taon inday hanga. Wa na gud maatima ni Manoy nimo ang iyang uma. Ug ang payag wa pa maayo. Kay unsaon, mauna malay di kuan mauman tong higayuna nga iyaw tang ayuhon pero naigo mas bagyo. Day, unsa man ni mo ipatiman lang ni mo glain. Unsa ka? Murag maingon-ingon gid ana. Pero sige lang, kamo lang gihapoy akong saligan anak manang ha. Kun unsay abot anang yutaa, kamo nay bahala. Ug naay mo abang aw paabangi lang ha. Pero unsaon man tao namo ini dayoy. Maglisod man si Manoy nimo. Unya ako unsa man toy akong mahimo ana. Pinoy. Okay rag mananom. Pero dili ko kapasalig ana dayoy kay wabi ako'y alamag ana bahin ana. Si Manoy ramanimo mo isuhito kaayo ana. Sige lang manang, diha lang sana. Total di man na maunsa. O kuan di ay, tuod maibilin ko nimong kwarta manang ha. May nala na makapuno-puno og palit sa tambal ni Manoy ug sa inyong pagkaon. Oh, 10,000 manang. Ay salamat taon kaayo day ko ni. Malipay gus Manoy nimo ini. Unya di na lang may magdugay manang ha. O sige day, o salamat kayo ninyo. Naluoy intang ko sa akong maguwang mo tong akong lalangging binlag gamayng kwarta para sa iyang tambal. Gusto gid unta kong madal si Manoy sa ospital para ma-check up siya klaro ba. Unya, Kaya, duda ko ato man itino. Taki ito, mild stroke pa, mild stroke. Nyawati man na. mga nakasulti man ka anak. Kaya timan pa ito nila, di ba tos mano eh. Huwag kang bantay ha? Bantay ka. Huwag panudlay, di ba? Ha? Oh, may gano'n, na ako rumayo. Ha? O parang late lang ha? Ibutang ta. Ako'y nabutang sa sitwasyon ni Manoy. Nya pasagdan lang ko nimo. Way panghimuta, way panudlay, way ilisbe. Oh, kaloy. Oh, nay, kani adto pa yun. Ha? Nakapaniil ko sa batasan naman ng Bilma taon. May pagka-plastic man to siya. Sapa ka niya kaloy. Uy, Basta ko ay, bida. Ako'y saling ato man ng Bilma dahil ni mo. Ha? Kay murag tanaw na ko. Wani ati man na ay mo maguwang. Iyar itong pasagdan. Pero, dito ta. Ha? Maayo na sila mudag. Hapuhap ni Manoy taon. Kay nakamag ka, pero wata. Butla ka. yun sa di mas pagkahibaw anak kaloy. Napangutan na ako sa lingan nila eh.
O, mao na isulti sa mga silingan nila. Unsa man kuno? Daghan ay kontra sa mga bilma mo. Ha? Daghan kay kontra dito. Okay, Rosmano, ni mo, kay buutan mo ko to. Pero, sukan, inaanak, Rosmano, ni mo. Wa na ko natiban na siyang asawa, Mao ba? Wa ba, nga. Isa sa totoo, wa ang ebidensya. Gusto ko magsuhol og tao dong para mo bantay mani. Bida, itasan nila. Wa sigid sila ilaing anak taon. Ako, duda ba ako? Kaduda nga unsa? Makanas man ang ni mo, Bilma. Doon na naigi ka, iring-iring. Aw, tinuod man gani na. Aw, malas kid siya. Ha? Ako, di ra bagid na ilang yuta nang gitukuran ana ilang bay, di gina ila. Ako ra bagid na. Ako lang nang gipaatiman nilang manoy aron do na sila'y kapuy-an. Pero ingon ana man gani, aw, magmahay gid siya nako. Anay, Mm. doon ako ipaila ni mga silingan ng manoy ng Britos Bukid, ha? Okay, ilan po sila sa manoy ni mo? Mao ba? Sige pasudla dong. Gusto kong makailaan ng tawhana. Okay, day. May Ano siya, day? Masawa, skoni. Mauna siya, isawan mo ni Tino. Oh, igsuon tayo mong Noitino, ma'am? Oo. Kailan mo sa manoy? Ay, di lang kay kaila, ma'am. Suod yung kayo, mi. Mao ba? Oo, gamay pa ko. Suod na kay mi anang Noitino. Kining may mong mangutana ko nimo. Oo, ma'am. Sige, ma'am. Unsa man na, ma'am? Unsa imong ipangutana, ma'am? Unsa? Unsa gyud batasan anang manang Vilma didha, ha? Pinangga niya sa Manitino? Ma'am. Sultian na lang ka, ma'am, ha? Kung unsa ka mayong tao si Noitino, mausad ang kabati o batasan ni ng Bilma. Mao ba? Buutang kay tao na si Noitino, ma'am. Uy, maluoy man gani miyanan niya nga banghabanghagan lang na siya ni ng Bilma. Mao ba? Naikausa nga, mulakaw maging na si Noitino kay naana lagi og lakaw. Dili na siya mo istar og bahay. Maadto man na siya sa uma. Unya, ugnga na siya ni ng Bilma. Udi, mag-away na sila. Lagay kausa nga, wa pusudlan na si Noitino sa ila. Nala siya sa gawas kipakatub. Unsa? Kapiha lagi anang ng Bilma. Mo na gibuhat ya sa kong igsuon? Ha. Pwes makatilaw siya sa kong kamaldita. Magtingin mo cellphone, day. Nawaga? Oh. Kinsa man ni? Hello? Hello? Day ko ni. Si Manang ni mo ni Belma, day. Oh, manang. Unsa may ato? Day, di ami ron sa ospital. Si Manoy ni mo. Kay gano? Naunsa si Manoy Tino, ha? Naunsa si Manoy? Day, kalma lang, ha? Kalma lang. Kinahanglang ipa-imbestigar ko ni Kaloy. Kung anong giatake na sa Manoy. O kung mamatud-an ko lang gani nga usa si Manang Vilma sa hinungdan kung anong giatake sa Manoy, ako'y mangunay sa pagpapriso niya. Asa man ang pagkahitabuan manang? Anong giatake man ni sa Manoy? Wala niyo pa yung nagtambal di ay? Saon man ko day ko ni nga. Nahurot naman ang iyang tambal. Good. Nya, mangayo pa may sa sentro. Pero ang problema, kay wa man may kapalit og tambal. Nganong wa man mo kapalit? Wa man taon may kwarta, day, para ipalit siyang tambal. Ha? Asa dayang gihatag akong kwarta katong gibilin ako nimo? May gibilin kong kwarta para sa kong igsuon, di ba? Asa ang kwarta nga akong gibilin nimo, hanang? Asa? Huwag yun siya gikasulti bahin sa kwarta nga akong gibilin para sa kong igsuon. Pero sa dihang nakita na ako nga may mga alahas man siya sa iyang liog. Ug murag natibuok na gid akong pagduda niya. Unsay akong buhaton? Wa man sa gyud hinuon ko'y prueba gyud or ebidensya gyud nga iyang giwaldas ang kwarta. Unsay akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Connie. Adlaw. Thank you, Lord.
salamat kay Lord Ma'am Mary. Salamat ba sa tanan to mga namati na to karon. Good morning, good morning, good morning nato tanan. Labi na gyud sa mga bata di Jen. Sa mga bata nga permi niinom sa Don Pepe Tablian, salamat kaayo ninyo ha. Salamat sa inyong mama nga gipalitan gyud mo aron happy. Taas ang energy. Happy sila permi Kuya Alan. na-happy Unya ma-happy po ang mga dagko kay moinom sila Don Pepe Dark Chocolate. Kung wa sila lingaw sa ilang bay ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special, kung way lingaw pod nga mag-inom-inom or unsay buhaton ninyo, crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch, palit mo ha. Mao na the best kay nato imnon. Kaon-kaon ta crunchy nga Paulitos macaroni crunch niya. Ang atuang tasty fish cracker mao na ato isum-sum tang magsingalong tadayon mo magsatyata. Nindot kay nato isum-sum tuslob dito gamay suka. Ay lagi palabi sang suka ninyo kay makadaot ng suka sa tugatay. Tuslob ta gamay suka. Nya labi na hanghang lami kay na kanon ang atuang tasty fish cracker og Paulitos macaroni crunch ug ingon man ang atuang mga bata ugom-ugom og OBM special og Diamond Yema special kung magsuri-suroy mo magduwa-duwa og unsa pa na dihaw nya ini kamunta ka ay mo kalimot usa ka oras ning bata ninyo ay inom gyud tag dud pipit tabliya mga bata nindot kay na nato imnon ha nindot kayo happy gyud ka diha mga bata sama mo sa ka-happy kun mo adto mo sa pibart wan lunat kulon tabunok ug maktan kay ma-happy gyud mo kay barato kay atong palalito dito nya back to school sale sa Pimart pa gyud nindot kay didto nya mga barato ang mga gamit sa eskwelahan para sa mga bata unya sa tanan pod natong mga tao ni Kuya Nick Pipito Dodong JR Pipito ug ingon man sa Bromwich PhD Inday Shen Pipito nga ang iyang gipainom sa iyang mga tao mao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix kay maom guni nindot kay itong imnon kung para sa trabaho ang atong kinahanglan kay kaning said Panyawan Coffee Mix mauni makapalagsik nato mahuman ang atong trabaho pinaagi sa pag-inom sa said Panyawan Coffee Mix sa mga tao ni Indayshin mahuman gyud nila trabaho kung magpatrabaho mo sa Bromwich Page type niya sa Facebook magita ri Bromwich Page unya na number niya isulti kung tawagan ninyo isulti kung unsay gusto ninyo nga buhaton sa inyong panamay unya sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Choi Asdarcio Ricky Asdarcio Ryan Kangke Ma'am Kasmer Arao Lister Daan o gingon man ni Kusyal Francis Paris Kusyal Lister Daan ang ilang mga tao po gipainom sa tuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix sa mga tao ni Paribini Umandak diha sa Bien Umandak Refilling Station. Mao na siya. Nga ang manager diha si Pari Joel Vinci. Mao yung manager diha. Limpyo kay nato tubig diha. Kay tinuon ni mua diha. Di na hinanggaw. Doon na may mga tubig diha nga uban nga mga palusot lang. Baho kayong daan kayo. Daan na. Di mo kalikayan. Naibaho yung daan ang mga tubig. Pero diha sa Bien Aqua. Ay, labi na si Pari Joel. Mao yato manager diha. Salamat kayo niya. Labi na yun sa tanan na tumakisunan nga miinom sa tong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man kining bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnanog Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamaw, inumdaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniudto. Inay kagabi maugyapon, inom na pagkadaan ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule una ka magkaon sa imong panihapon. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, tungod kay doon na makatambal anak. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na,
Usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule mong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayo kalimot alang sakit di o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas, bas Kugon. Okay, salamat kayo ni mo, Ate Pres. Unya, salamat po sa tanan na itong mga tao nga may gamit sa tuang number 1 nga plus sa said limit oil nga tinuon mo wagtang sa itong panuhot, pambaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay, pagyunta sa ringi, kung mga plus ta sa tuang said limit oil, pero sa buta, anharata palit sa butika, di ba, Edwin? Tinood na sa butika rin kita makapalit pero nakagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ila lang itype ang Panyawan Herbal, inyo makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang. Labi na mo order mo said celebrity Kojic soap o ingon man said celebrity beauty soap. Mauna nindot kay na itong isabon ha. Kung magaligo ta. Mga babae, mga lalaki, tanang mga klase sa tao. Klase sa tao na ha. Pwede mo gamit sa ito ang celebrity Kojic soap. O ingon man sa ito ang beauty soap nga celebrity. Mauna lang gamitan ninyo. Kung magaligo mo sa mga sapa, mga dive, mag-dive mo anang mga kawasan falls kung sa pa diyan sa Cebu City. Daghan makita mga falls diri nga makaliguan ang ato dadon ang ato ang celebrity Kojic soap o ingon mga ato ang celebrity beauty soap. Unya mga kaigsunan, ang tuksin mao kini mo daot sa ato ang blood cells. Ang ato blood cells importante kay tighatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani daghang mga sakit mutakboy na to. Kaya ang daoton ang ato ang cover of puto sa atong kalawasan. Inig sticky, inig lapot sa atong dugo. Daghan kayong mga major nga sakit nga mutakboy na to. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, ito guban pa na itong balatian. Mao na nga kinanglan yung ka mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigbuang sa balatian, puno sa nutrients nga mga makapaligoon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usar yun kakapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Murag maintenance na to. Pero, kung doon na kay balatian, kinahanglang katulukay nung buntag o hapon. Unya, kinahanglang imna na to. Walong na to sa 12 kabasog tubig matagadaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, sendo na to karong adlaw. Sinday ko ni Ate Pres. Kuni. Oh, mao ni Sinday ko ni. Sinday ko ni Ate Pres. Karang matinabangon. Diyan yung suon taon nga. Nasakit taon Ate Pres. Giatake. Unsa pa na diyang mga ubang sakit. Iyang tabangan permi. Iyang padadag kwarta. Kaya mo naman iyang asawa sa iyang maguwang taon. Ay sa iyang suon. Hangyo man. Oh, mahangyo. Karon Ate Pres. Niabot mahigayon nga. Giatake. Usab iyang suon. Di na adto sila hospital. Pag adto nila ito. Galisod man iyang suon. Ipangutana niya yang kining sa pangalan na bayaw o bilas Ate Pres mga siguro na no or kay isuon man niya hindi sa umagad kay kuan bilas siguro na okay isuon man niya o niya pagtan-aw niya Ate Pres nag-atake ang magwang ang iyang bilas nga kuan babae daghan ba kay galahas nindot mo kay mga gipagsulob wa duda siya wa ba ka taon nga gibinuangan ng kwarta nga gihatag sa iyang maguwang nga para palitambal mao na iyang gikahibod nga na Ate Pres unsa kay ang una-una nga tinuod ba ka na siya una-una nga ang kwarta gitigom kay gipalit og mga alas sa una Ate Pres kay nganong giatake man be unsa man imong ikasulti ni Pres Ate Pres Posible sad nga kay inana ka murag laem to kinaiya po nilang kuan. Oh, yang bayaw. Bayaw. Aw sa bayaw ba na Ate Pres? Bayaw. Dili na bilas no bayaw de. Bayaw. bayaw, imong bayaw day. Murag lisod-lisod ang kinaiya imong bayaw day. Murag gihimo og kuan, gihimo og pangwartang imong isuon nga masakiton. Oh, nya. Oh. Siya may negotiate diha, di makakwarta gid siya. Oh, mao na diha. Hindi man ipalit ang tanan. Diya usaon man na to. Day, kuan lang day kadang kuni, ay ikaw ni palit og kuan day kanang magkalanon sa Sambal ba? Oh, suon. kutan oni mo kung sa Mao ni reseta. Bisita ko ala na day.
Mao lang yun na. Bida sa din mong istoryahay noon nga. Pwerte naman yun noon pagkamaayo, pagkabutang aning imuhang, o sa dati, pres? Bayaw. Oh. Bayaw ni mo, murag, na dato magkalit sa sige mo katag og palit para palita og tambal si Bigsoon sa naman ni iyang ipito sa asan bang kwarta nga Kinig pangayo, pasubraan man sad. oh lagi asa mo kwarta ako gusto ganun gitakim ni siya man Parbeda sa ning istorya ha. Niinga, nangayo naman lagi kong tambal sa sintro. Oh, nangayo bitaw ko no. Kaya wan am ko ikapalit. Nagtigom rin ka diya. Gatigom ni siya. Ay kapalit sa iyang tambal. Asa ba itong gibutang nga kwarta taon para gibili taon ni Bibot? Aha. May gibili naman kung kwarta para sa kuing suod. Asa man yung kwarta nga gibilin diyan nimo? Asa man? Oh, wa katingog yung suod natin pres. Ayang ko. Hurot ko no. Oh, nahurot. Saon lang ani. Mayo ni mo bato na naday, maon lang na nga ikaw na lagi palit og tambal. Para klaro gyud kayo ba, di ba? Lami ta kini basahang Bible, sunod ani mag-practice ko ning Bible at pres kay para ugwas bambina ako ni basa di Kay Bible. mabasa. Oh, magpatudlo kong Father Joshua Kanuda, Father Dondon Barok. Naman ay mga ampari na to, Father Father Tami Ugpo. Padir labaho day. Father Labaho, Monsignor Ruben Labaho. Ito ang dili na bishop na gali si Bishop Ruben Labaho. Mao na inindot kay ron, ha? Mao na sungkad pa si kita to? Sungkad. Oh. Si Padir Sungkad nga na Santa Pina na sain. Oh, Father Sungkad. Father si Sige. Lucas Inok. Mga tagtambag, tambag gata ni mga ko mga idea ni Father Joshua Kador na ani ati pres. Para masultihan po nato kung unsay mga maayong pagabuhaton pinaagi sa ato ang balaang kasuluhatan. So salamat na lang kayo nimo inday ko ni. Maon lang na. Ikaw lay palit og tambal kinahanglan nga imol na ning kuanon day. Haguan lang gyud nimo imong suot para ikaw mismo dili na ka magduda kung nganong daghan nagalahas ang imong bayaw. Salamat sa imong pagbadangat ning atong tulumanon day. Kung ako ang puzzle, tihon.